The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It is not how long you live that counts, but how you live. He who hears my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. In preparation for our study of the Word of God, niining adlaw, let us spend the few moments in silent prayer, using this time for the preparation of our intake of the Word of God. O kining maong pag-andam, nagalambigit kini sa rebound technique, when necessary, kung gikinahanglan. This is the option of the believer priest. Of course, we already understand that apart from the filling of the Holy Spirit, gawas sa pagpuno kanato Espiritu Santo, wala kita mahimo sa pagsabot or to use Bible doctrine. Ug busa, we have the privilege and the honor niining adlaw in preparing ourselves for the time of our Bible study. Therefore, let us pray silently. Magampo da. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, unas tanan sa imong pagdala kanamo. Na usab, niining dapita, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong paglugay sa imong kinabuhi. Timaylan nga ang imong plano pamahuman alang sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi mo sa ipakita ka na mo dugang pagyud o Diyos ang pagklaro bahin sa imong kinaiya ang imong grasya nga naglihok sa among kinabuhi. Salamat nini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Among kinigiang ko ng grasya sa ning adlaw, ubani kami. Hagita kami, dasiga kami sa
pagtutok lamang, pagpunting lamang sa among pagtagad diha sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Tangtanga mga babag nga sa mong nauna. Ing tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Mga suki, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Welcome no sa atong Bible study through the YouTube. Niya magita magadupot sa pagtuon niining the doctrine of divine guidance o musa ato unang gituki ang pipila ka mga points of doctrine nga agi og paghawan niining atong dugukan gyud nga pagtulunan. So as we go along, niya pamangita mibiya kita kagahapon diha gihapon sa the doctrine of the Lord Jesus Christ hypostatic union. Okay? Ang iyang pagkatalagsaon nga persona sa tibuok universo. Okay, unas tanan. Atong gituki kini kagahapon nga kung ikaw concern og mga milagro sama niya itong gihimo ni Ginoong Jesucristo samtang dini pa siya sa iyang unang pag-anhi, first advent. May perform siya ang mga milagro. Ginamit niya ang gahom sa Espiritu Santo o ang iyang pagka-Diyos kay di man ka perform o makahimo og milagro sa tinawhanon. Mao kadto nga iyang gigamit ang kinaiyang Diyos non o ang gahom sa Espiritu Santo sa pagbuhat nitong mga milagro. Okay. Pagkakaroon dili na legitimate ang mga milagro nga imong makita. Okay? Nagapasundayag diha sa TV sa o doon na sila mga evangelistic rally nga unsa na ilang healing unsa na diha mga milagro kunuhay nga kining mga milagro dili na ni legitimate karon panahon na kay ngano man. Besides, ang pag-perform sa mga milagro kaniadto o pamahuman ang Biblia, ang tuyo niya tumong pag-gather o pag-ingon ta pag-attract, you see, catch the attention niya itong nagasaksi sa mga milagro aron makapaminaw sila sa unsa mayong balita sa kaluwasan. Mo tay purpose og mo na una ay kaduha mo sa bahin ni Ginoong Jesucristo iya katong buhat aron sa pagpakita kanang patinaw sa mga nagasaksi nga siya katong iyang gihimo credential to niya ingon nga matuod nga Mesiyas. You see? Kaya pa man lagi mahuman ang Biblia nitong panahon na. Karon kay nahuman man ang Biblia gilangkuban naman sa Old and New Testament. Wala kinahanglan ang milagro kay ngano. Actually, ang tinuod yung milagro no kung bahin na sa atong pagkinabuhing Kristiyanon, our spiritual life is far greater than any miracle. Sabtag na. In fact, ang labing tinuod, ang atong espirituanong pagkinabuhi is a miracle in itself. You see? Milagro na kana. Busa, atong tutukan kana pagayo, atong sabton kana ba? Okay. Arita sa lain asang punto sa doktrina nga. We should know that the purpose of temptations, okay, is to let us reject and disobey God. Mao man ang tuyo gyud sa mga tentasyon. Tintalon ta aron kita mosalikway o dili mutuman sa unsa mando sa Dios. Musupil mo nay tuyo sa temptation. Now, once nga kitang mga magtotoo succumb to any temptation, kanang
mapildi kita sa tentasyon, musugot kita sa maong tentasyon, mudawog si Satanas. Niya ng angelic conflict, niya ng away nga espirituanon, and we lose in our spiritual life. We become losers. Mo na pagpadayag nimo, pagpaklaro nimo nga mahimot ang mga pildiro niya ng bahina. That's why kita mga magtotoo need all the time knowledge and more knowledge. Nagingon sa akong higalang pastor nga, knowledge mo, nagingon niya vitamin K. Kay K man, knowledge. Apa knowledge nga unsa? Ma-convert o ma-transform into kaalam, wisdom. Okay? Humana ma-metabolize ka ng imong knowledge about the Word of God. Mauna nga, ang pulong sa Diyos, na ibaw naman ta, mao ni makapalingkawas nato sa unsa, sa pagkaulipon nato sa pagpakasala o ganang masukamod ta sa mga tentasyon lagi. So, inunduman nato ang Juan 8:32, John 8:32, ang sagisulti, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Na, kung buot kang makalingkawas o magawas nun, then have the truth, know the truth, because it will make you free. Kaya ang usa ka magtotoo nga kulang ingnon ta o wag yun siya doktrina, dili yun siya gawas nun, he's not free. Gusto? He is just in bondage to his old nature. Kaya kini yung old nature na to, kinay magkasasala, ahinti ni Satanas. So, sa diha nga kanang kanang ubos tas gahom ni kanang sa pagpakasala sa tong kinay magkasasala, then we become losers. Mga pildiro kita. But again, it's always a matter of choice. Ikaw ra gyud makapili. Imong kabubuton gyagad. Kay kita ra man gyud ang manubag. We are the only one responsible, answerable, and accountable for any decision that we make in life. Ato na ning timan-an gyud. Let's always remember that there is no power that's greater than the Word of God. Wa nay makalabaw sa pagkagamhanan sa pulong sa Dios. Hebrews 4:12, ayo kalimti. Saga na itong ginabat-bat din is di pa ta magtuon sa pulong sa Dios. The Word of God is unsa? Alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Now, so, buot ka ba gahom sa imong Kristohanong pagkinabuhi? Do you want power? God's Word is available all the time, 24/7, 365. All the time. Mao na nga wa gyud tay ikapangulipas. We have no excuse not to have this power. Gisangkap ni sa Dios. Grasya. Ayon na nakalimti. Again, it's a matter of choice. Naragyod nimo sa pagpili. Mudawat ka ba niini o dili? It's a matter of priority. Ang atong pasiuna o atong hinumduman, kadtong mga unom ka mga requirements sa espirituhanong kinabuhi. Nahinumdum ka ba? Ang una na to, routine. Nahimuon na to nga mo'y naandan o anaro na itong kaugalingon. Make it as our routine. Kini nga itong gibuhat. Routine naman eh. Kada adlaw naman nga itong gibuhat. Pagtuon sa pulong sa Diyos, pinagining YouTube. Routine. And then, ikaduha, organize life. Organize. Maglisod ang buta, magbinisaya. Organize your life.
And then ikatulo, kinahanglan, you have the true scale of values. Ang pasabot nini, the true priority, the right priority in life. Ikaw nga magtutuo, ang imong priority supposed to be the Word of God. Then ikaw upat, mao ang imong paghimo o maayong mga desisyon o kining maong mga desisyon adto himua sa dapit nga naay gahom, naay kalig-on, a position of strength. Hay man na. Where do you find that? It's inside the operational divine dynasty. So when you are inside the operational divine dynasty, kung mohimo kag desisyon, kanang desisyon na husto, tukma, maayo. Okay? Ikalima nga requirement, persistence. Ang imong pagka makanunayon, makugihon. O ang ikaunom, perseverance. Ang imong pagkamalahutayon. Mulahutay ka ba? So these are the 6 requirements in the spiritual life. And then we also have to construct our edification complex of the soul. Now, katong mga bag-o pa, wa pa sila makadungog ni ini nga. Gikinahanglan natong mga magtutuo sa pagtukod na nanggingan lang edification complex of the soul. Kana bang ligon, pag-suportar, kanang sangkap, o kanang maong edifisyo inunta. Ingnon na lang nato nga mura og dakbalay. Okay? I think that's the closest definition nato sa binisaya. Murag patukuron ta og usa ka dakbalay sa atong kalag. Ingnon lang nato ana nga edification complex of the soul. Ug nag-una nining ang mao ang grace orientation. Ang imong kanang pag-anad o kanang nasibo na hiluna na kasagrasya. Kaya mo na unang ang ikaduha, ang imo ng agalon, ino na to nga agalon ka na mga detalyes kinabuhi. Okay? You are no longer the slave, but the master. Kaya sa pasabot nini, nga master of the details of life. Ikaw, kay master naman ka sa mga details of life, mga detalyes kinabuhi, din ikaw mo'y makakontrol. You see? Whereas kung ikaw ulipon na, ikaw mo'y gikontrol sa mga details of life, kasabot ka. So, if you are a slave of the details of life, then ikaw musunod lang. Ikaw sunod-sunod na ka. Kaya gikontrol ka man sa mga detalles kinabuhi. Whereas once you become a master, ikaw mo'y kanang agalon, then ikaw may magkakontrol. Muna ikatulong ang imong pagkahayahay nas imong pangunahuna. Relax mental attitude. Relax. Maun naman na itong mabinisaya, no? Pagkahayahay sa itong pangunahuna. Okay. Ang ikaupat nga ang imo ng panag-iya ni anang inner happiness. Ingnon lang natos binisaya og sulod nun nga kalipay. Nasa sulod kanang imong kalipay. Ug iyaha ka na sa Dios kana byproduct kana sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung di ka magpadayon, di ka mulahutay sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili sa adlaw-adlaw nga pagi din. O kawang lang, dili na tumaangkon kining maong sulod nun nga kalipay. Muna ikaupat. Ang ikalima, ang imo ng pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo. Okupado ka na niya. Ang imo rag yung gihunahuna na si muna si Ginoong Jesucristo. You're occupied. Excuse me. You are occupied with the person of the Lord Jesus Christ. Okupado ka na.
Pasabot ni okupado. Well, ato lang ni ihemplo sa mga adlaw-adlaw na itong kanang kalihukan nga nakintay imong higala nga mo ingog mo anto ta sa kanang mall natay atong kanang kalihukan dito. Unya mo ingon kadayon og dili ko ka lugar kay okupado ko kayo ni ahong gi atiman. Na ako'y mga kalihukan diri sa bahay. Ako pag yung tiwaso ni akong humano ning adlaw. So sari di ko kakuyog ni kay okupado ko nini. Mo na ehemplo nga karon maokupado ka na sa persona ni Ginoong Jesucristo. Okay? Unsa ka nindot gyud nga maabot na nimo. Mo ni ang mga 5 kaang-ang nining pagtukod nato sa ginganlan nato dakbalay sa atong kalag. Edification complex of our soul. Okay? Mao ni ang kanang gisunod usab sa kanang humanity ni Ginoong Jesucristo. Samtang din pa siya din sa kalibutan sa iyang pagtubo. Physical ba? Mabita ng Lucas 2:52 nagingon, our Lord Jesus Christ grew in wisdom and stature. Okay? Now, mabita ang gimanduan kitang mga magtotoo, ayaw na intawon kini kalimti kon mahimo. Segundo Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon na itong kalag. In what way? Pinagis pagtuon sa pulong sa Diyos kaya itong gibuhat. You see? Huwag ka kaamgog yun nga kini mo'y labing bililhon, labing importante, the most essential, the most important kanang nga butang. Of course, niining atong pagkinabuhi karon. Without it, mo bitaw itong akong gi-quote ang akong higalang pastor, life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Miserable yun. So, mo na, sabtag na pagayo. Ang pulong sa Diyos, besides being a power, gawas nga gahom kini, is every believer's food, spiritual food. Mateo 4:4. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. See? Di man nina. But there are so many Christians who are spiritual bulimia. Sa kasabot ka kung say bulimia? Kining bulimia, it's a disease of a person who eats a lot of food but just throw it up. Ilala lang kanang suka. You see? Sige kaon, hala. Kutsubo kaon. Apan ila lang nang suka yun. Mao na bulimia. Mao na sakit man disease. Yes, there are believers who study the Word of God a lot. Paminaw. Sige tuon sila sa pulong. But just don't believe and do not use it after studying God's Word. So they have that bulimic disease. See? Ato lang yung gitandi nini kay mga wa mong gitay mahimo. Pan mo lagi, it's a matter of choice. Now, ayaw na ni kalimti tuod kining upat ka spiritual mechanics. Upat. Ang una niini, ang feeling of the Holy Spirit. Ang pagpuno ka nato sa Espiritu Santo. Naibaw na po kag unsaon ni unsay kanang unsay paaging sundon nga ikaw mapunan Espiritu Santo. Pinagis paggamit sa 1 John 1:9. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Mao na ang paagi. Humani mo hinganli mo mga sala imong ang kunon ng mga sala homologeo. Mao na Griego nga pulong. Then God is faithful and just to forgive you of your sins. Diha mapunan ka Espiritu Santo. Okay?
So nakasabot na unsaon di ni pagpapuno sa Espiritu Santo. Dili ang pagsig lukso-lukso diha pag isas kamot dili. Ikaduha, the second spiritual mechanics, metabolized Bible doctrine. Ayaw kalimti itong kadang tulo ka spiritual skills. Sa katuto? Spiritual self-esteem, spiritual kanang autonomy, o ang ikatulo, spiritual maturity. These are the three spiritual skills. Gi-presume na nato ang kininasil-sil ang ginanimo. Importante man na kayo sa atong spirituanong kinabuhi. So, metabolized Bible doctrine, nagaling na yun na kanang gihimo na yung tinuod sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo himong tataw, tinaw sa pulong sa Dios. Tinuod yun. Okay? Ikatulo, ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Kaya mao ni ang paggamit ingon nga garrison of our soul. You see? And then ikaupat nga spiritual mechanics, mao ang atong pagkabot na sa stage of spiritual adulthood. Nga kita adult na gyud, spiritual adulthood. Well, ang pag-translate sa adult sa Binisaya mo man ang pagkahingkod. So, I hope dawat ka na pagkahingkod na imong sa imong espirituhanong kahimtang. Now, naibaw ba kag doon ay duha ka mga major kinds of problem nga atong atubangon, ingon nga mga Kristohanon? There are two kinds of problem. People problem, and sa ikaduha, things problem. Gusto? People problem, suliran, bahay sa mga tao, o yung ikaduha, suliran, bahay sa mga butang. Now, okay, so, talking about miracles, mubalik ragunta, paghisgot niya itong mga milagro. Si Ginoong Jesucristo, sa diha nga iyang gi-perform kadtong mga milagro, wa siya mo himo niadto mga milagro to remedy or prevent sufferings. Okay? Ngali mo pa ni pagkadungog ni mo nini, ako balikon. Kung bahin nag mga milagro, katong gibuhat ni Ginoong Jesucristo mga milagro, samtang dini pa siya sa kalibutan sa una niyang paganhi, wa siya mo kanang buhat niya itong mga milagro aron pag-alibyo o pag kanang paayom sa mga pag-antos, alantuson sa mga katawhan. It was not the purpose was not to remedy or prevent sufferings, but unsa? To show His credential as the Messiah. Di ba? Ito na nanggi hisgutan. Mao to yung tuyo niya itong paghimo niya mga milagro. To show His credential, ang iyang pagkatinuod, matuod nga Mesiyas. Mao na nga karon lagi, ang mga milagro nining panahon nato karon are no longer legitimate. Kaya ang Biblia, kumplito na both Old and New Testaments. Now, meanwhile, ang Dios nag-provide sa matag magtotoo nining pito. There are 7 provisions, divine provisions, alang kanatong mga magtotoo, unsa maning pito ka mga pagsangkap sa Dios kanato. Nag-unag yun ini ang Biblia, ang pulong sa Dios. Ikaduha, ang pagkalabawng gamhanan sa Dios Espiritu Santo, omnipotence of God the Holy Spirit. Waka ba kaybaw nga ang Espiritu Santo ang kanang ikatulo man siyang sakop sa balang Trinidad,
ang ikaduhang sakop si Ginoong Kristo. Ang una mao ang Dios nga Amahan. Kini silang tulo anaay managsama nga kinaiya. Usa niini mao ang ilang pagkalabawng makagagahom. Okay? Mo ni ang ikaduhang pagsangkap sa Dios kanato mga magtotoo. The second provision. Ikatulo, ang plano sa Dios alang sa simbahan. Simbahan. Ikaw nga magtotoo, simbahan ka. You are a church. Okay? Matag magtotoo. Individual believers are church. Okay. So ang Dios, ana siya ay plano alang sa simbahan. Ikaupat, ang tukma nimo nga pastor magtutudlo. Right, pastor, teacher. Naarabag yung giandam ang Dios nga tukma gyud nimong pastor magtutudlo. Nga diin from Him anha ka mutubo spiritually sa iyang pagtudlo. Right, pastor, teacher. Ikalima, ang privacy of the priesthood. Sa ibot pasabot? Kanang inunta privacy. Iyang, sa may binisayag privacy, ang iyang pribado nga kanang kaugalingon niya, pribado ingon nga sacerdote. Okay? Ang ikaunom, ang logistical grace support. Logistical, ano sa maning logistical support? Kinigong pulong logistical, gikan ni sa root word nga logistics. Ang word logistics, English word na ha, ang pulong nga logistics is a military word. Unsa may imong mahulagway ning logistics sa mga mga kasundawhan. Well, nanginahanglan ng mga kasundawhan nga mo adto mas kanang natad sa panggubatan, unsa may lang ginahanglan aron sila makadaog sa ilang misyon. Kinahanglan na sila mga armas. Okay? May unsa mang matang sa mga armas karon nga mga moderno. Unsa pa mga bala. Okay? Mga kini pagkaon. Ang ilang mga baon. Okay? Ang ilang mga provision sa ilang ikahigda nila, like making tents and all of those. So these are part of the logistics sa mga kasundawan. Now karon gitandi ka man nga magtotoo nga ikaw sundalo ni Ginoong Kristo. You see? Sundalo man tang Ginoong Kristo. We are soldiers of Christ. So mo nang isang kapan ta sa Dios og logistics. Logistical grace. Mo iga kanang sangkap kanato. Nagasangkap kanato adlaw-adlaw. Now, kabahin na nato nga mga anak sa Dios unsa man gini mga logistics nga gisangkap sa Dios. Logistical grace. Unsa may ehemplo? Well, kanang imong panimalay, kanang imong kanang trabaho, okay? Kanang imong mga anak, okay? Ang imong sakyanan, imong mga pagkaon, provision, pagkaon, mga bisti, logistical grace support ni. Unsa may tuyo? Okay. Atong tutukan, unsa may tuyo sa Dios nga gisangkapan man ta. Aron kita, the main purpose gyud nga gisangkapan sa Dios mao na nga aron kita padayon sa pagkinabuhi ni ining kalibutan. Okay? Kay mura mangud ta ini ga biyahe ra din hining kalibutan na. Di tataga din hiyoy. We are sojourners, mga biyahidor. Mao nang kitang gisangkapan sa Dios nga kita makalahutay. So paglahutay ito, watay mga pagkaon, watay mga provision diha nga atong mao ni. Of course, og imong tan-awon ni sa laing o pagulagway, these are the details of life. But sa imong
espirituhanong pagtanaw niini, these are part of the logistical grace support sa Dios. Ang tuyo lagi niini nga hatagan tagisangkapan ta sa Dios ning logistical grace support is for us nga makatuon sa pulong sa Dios. Kasabot ka? Mao ra ba na tuyo sa Dios nga gipabuhi ta aron makatuon ta sa iyang pulong. Kay pinaagi niya ng pagtuon siyang pulong, anha ta makaila kinsa ug unsa siya. Ang iyang mga paagi, ang iyang mga kalaki, ang iyang kinaiya, ang iyang tuyo, ang iyang plano, ang iyang kabubuton, anha na to mailhi. Mao na ibuot sa Dios. Gisangkapan ta. Just imagine. Grasya. Wa gyud tay unsa ikabalibad wa na gyud tay wa tay unsa ikarason nga wa ko ani wa ko'y panahon ana you see unsay way panahon giyataga na gani kag pila mang oras kag giyatagag kinabuhi sa usa ka adlaw 24 hours a day usta giyatagan ta sa Dios og 24 oras sa pagginhawa kanang kinabuhi niining kalibutan. Unya di ka makahatag niya bisan lang kining atong Bible study usahay muhuman na mga ninig mga kapinless mga 35 minutos o 40 minutos usahay mo lampas kini og usa ka oras. Okay, ato na lang mino na to nga ang standard nga 1 hour every day nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Bible study through the YouTube every day. Okay? Usara ka oras ang gipangayon sa Dios nimo out of the 24 hours nga nagkinabuhi ta. So wa tay ikapangulipas. We have no excuse nga dili kita makatuon makapahimulos nining grasya sa Dios. Kasabot ka? Okay. Now niya pamanta naghisgot nining 7 ka mga provision sa Dios alang kanato. So ni ata sa logistical grace support ikaunom na. Ikapito, okay, unsa ikapito? Ang espirituhanong kanang kagawasan na sa sod kini sa operational divine sphere, spiritual freedom. Okay? Naatay kanang kagawasan. I think that's the right Visayan word. Spiritual freedom. Espirituhanong kagawasan. O kini ato lamang matagamtam sud sa atong dapit nga kanang tukmang dapit na itong puloy-anan samtang niya taning kalibutan na o kini usa ka matang sa pangunahon na it's a system of thinking, a mental attitude niya sa atong kalag. Okay? Naadiha ang maong dapit nga may gahom sa Dios nga buot sa Dios nga anha rata mo puyo samtang niya pataning kalibutan na. Kay in fact, sa ato nang gitun-an taon-taon na nga kining usas kinaiya nining maong dapit nga may gahom sa Dios mao ni ang bugtong dapit nga maingon natog perfect environment. Perfect environment. Kanang dapita kay ngano man. Nganong perfect environment man. Ana diha tanan ang gahom, kalig-on, kalinaw, kalipay, kadaugan, mga benepisyo nga atong maunsa. Ana diha perfect environment. Kaya ano man, gawas nga na kay gipagsangkap diha sa Dios nimo kanang dapita. Okay? Kanang dapita dili ka wala kay sala.
Kasabot ka? So it is possible therefore nga ang usa ka magtutuo magkinabuhi siya nga wala siya sala. See? Kaniadto tingali mo pa magtuon sa Dios, murag imposible nga magkinabuhi tang way sa na. Wa kay sa kuna ka magpuyo diha dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine sphere. Perfect environment. Wa kay sala. Apan naa man lagi kay kabubuton. Mao mangunay usa nang giinganlan nato nga mo'y musurambaw, mo'y mo disturbo, mo hasol, mo unsa na mudani nato nga mugawas. Siya nga itong kinayang magkasasala, ahinti na ni Satanas. See? Ginagani ka kinahanglang kuhiton, kaya naman na sa atong silda. So, tintalon ta, ari ta diri, lami diring mga kalihukan. Magpahayahay sa tayaw sa nang Bible study. So, mo na ang lihok sa mga alalay ni Satanas nga ikuangyo ka kanang pahunungon ka ba sa imong pagtuon sa pulo sa Dios. Buhahan di ka mo tubo kung tuan na ka sa gawas. So, buhatan sa ni, lami ni, sige, andar na. Okay, mao na. So, ang imong kabubuton mo pili. Sugot ka ba niya na nga tentasyon o dili? Pag sugot nimo, out you go sa imong operational divine sphere. Kasabot ka? Magawas ka naman kay nakabuhat man kaning sugot ka man sa tentasyon. You see? Apan tuod na ang strength nimo diha unta sa operational divine sphere. Kan paminaw, kining kalig-on, gahom kalig-on diha nga naa diha sa operational divine sphere. Mo epekto lang kana kung ikaw nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You are in your kanang continuous kanang spiritual momentum. Mao na punto nga itong gidani mo kay kung muhunong na lagi ka diha, dali ratang madani sa mga tentasyon. Dali ratang mulok ka pa. Kasabot ka ba ng atong binisaya na gining kinaraan nga nining atong gipanggamit nga mga binisaya. Aron gyud maklaro gyud nimo. You see? Mao na ang gahom, ang kanang kalig-on, kalipay, kalinaw nga naa diha kanang you can only perpetuate it. Makapadayon lang kaniya na ang imong persistence, ang imong consistence, pagka makugihon, pagka makanunayon, pagka masubayon, pagka malahutayon, see? Sa imong pagtuon sa pulong sa Dios din. Wa na'y luna ang pagpakasala. Wa na. Di naman musibo sa imong baruganan. Nakasabot ka ba? That is how to imitate our Lord Jesus Christ's life sa iyang humanity. Mao ni atong gitunan. Unsaon na to pag ang sugo sa pulong sa Dios nga be imitators of God. Ang pasabot niya na God through the Lord Jesus Christ. Kay siya man ang kanang perfect manifestation of God si Ginoong Jesucristo. Mo na siya ay modelo, mo na hingpit nga panigingnan kanato nga mga magtutuo. Mo na nga itong pagsunod niya. Ug maupod ni ang iyang pagsunod samtang din niya pa siya sa kalibutan. Samtang yun na, mao itong nahimo siyang mananaog. He was a nikao, overcomer. Maupod na kabubuton sa Diyos nga atong sinati. You see? Ato namang gitunan to taon-taon na pagkita tutuon niya itong doktrina sa unsa kanang dynamic spiritual life of believers. Ato man itong ayog yung
kanang siksik o ato gitong kanang ukit-ukit yun na ito pagtuon yan to. O I presume na kamo nga nagasunod yan to, na silsil na puna ninyo sa inyong alimpatakan sa atong kalagang buot pasabot. Kini ato maning itigom sa atong kalag kay ang labing tinuod. Inigbiya na ito ning kalibutan na wa tay madaha. Bisan nga ni mga di magtutuo, muingon na. Ang tinuod yun, wa yun tayo madaha. Inigamatay na to, wa tayo madaha. Mawit itong nusa ka bersikulo niya, giingon nga, ni Job, siya gisulti ni Job nga, naked did ing anhi ta sa kalibutan, naked will I depart. See? Hubo kita sa pagkatao, hubo po ta sa pagbiya ning kalibutan na. O ang tinuod mo kini, inigbiya na to ning kalibutan na, wa tay mada. Bisag mga di magtutuo ha, moingon na, way mada. Bisag unsa ka milyonaryo nimo o bilyonaryo nimo, unsa imong kinadatuan kas tibuok kalibutan tingali di man na nimo mada. Si Rockefeller bitaw labihang datua ipangutanag pila may iyang gibilin, gipangutana siya sa media, pila may iyang gibilin. Ang tubag niya sa iyang mga anak, ang tanan gibilin. You see, niya nadada niya. Wa tay mada, paminaw. Wa tay mada, bisag unsa wa. Gawas lang sa usa. Unsa man na? Kining pulong sa Dios nga atong ginatunan adlaw-adlaw mauni kinira mo ribugtong natong mada inigbiya nato ning kalibutan na. Maura na. Kay besides inigatubang inigkamatay ko nato no. Kas are one wink, di kay one wink, 1/60th of a second, pak, biyata ang atong kalag unsa moatubang sa Dios. O tan-awon gyud ang una yung tan-awon sa Dios, di na ganina niya tan-awon kaya omnipotence ko siya, omniscience ko ang Dios. Naibaw ko siya sa tanan. Pagtan-aw sa imong kalag ug naabay iyang pulong, then maunay basihan that will determine ang imong kahimtang didto. Kay inig-adton to sa langit, kitang tanang mga magtutumo adto man. Okay? Tanan. All believers are citizens of heaven. Unsa man ang bersikulo? Philippians 3:20. Pilipos 3:20. Kitang tanang mga magtutuo, mga lungsuranon, we are citizens of heaven. Mga tatanan uban sa Dios ta magkinabuhi. Unya, mo bito to ang giingon nimo sa past lessons na to nga, to anay giandam dito sa langit nga museum of heaven with your name carved niya ng museum of heaven. Juan Pulano, Charlie Brown, George unsa na diha, John so and so, imo nga dito Vic Balbido, unsa na mga kaila nimo, museum of heaven to nimo, imo ra na. Okay, na inigadton to sa langit, suroy-suroy na ta dito mo tan-aw ta sa bag-ahong museum of heaven. Tuwa ra ingon tong imong mga kauban ditong anghel tingali mo kuan mo tuarag imong museum of heaven. So muli ka dito unsa may suod. Uy, kadaghan day mga suod dito unta nga imo untang pahimuslan samtang dinhipas kalibutan. Panwaman wa nimo matuman kadtong unsa requirement sa
kanang escrow. Na may requirement ang escrow. Kinigong escrow. This is only true here in America. Okay? Na escrow kanang mupalit ka og kanang balay. Okay? Na ay mga requirement kay mong tumanon hangtod nga pagkatuman na nimo sa maong mga requirement mao paday imong pagpanag-iya in escrow niya nang unsa property na mao po na dito sa langit na po ang atong na buhat din is kalimutan ingon nga mga Kristohanon kay duha mga klase mga binuhatan tawhanon Diosnon kadtong mga Diosnon mao ra toy gantihan kay gitandi lagi to sila og unsa kanang pilak bulawan ug malong mga bato kadto mga divine good apan ang human good kay gitandi man kahoy kugon ug dagami dusliti na di mo silaob sunog so why mahibilin mga wagtang tanan ipalid kay ugdaw man so why ganti apan kadtong pikas nga Diyos nun nga maayo divine good gitandi lagi to sa pilak bulawan ug malong mga bato gold, silver, precious stones, then naman sa Korinto. Then kadtura ang kanang gantihan sa Dios. Mao to tuwa dito sud sa Museum of Heaven. Apan kadto ang pasabot niya to nga ang nabuhat nimo mga human good man dili magantihan ug kadtong ubang sud nimo sa Museum of Heaven nga imong kanang gumikan sa imong pagkamalaw tayo sa pagtuon sa pulong sa Dios tuan na daghan dito na pundo apan no let me correct that nga kadtong imong nabuhat nga kanang mga tawhanon you missed the mark niyadtong panahon na so wa didto sa unsa Museum of Heaven why ganti ang gantihan ra kadturang divine good nga kasubay ka nakatuman ka sa requirement sa escrow mo ni nganlan natong escrow blessings okay apan ang uban muli sa ilang Museum of Heaven mo ingon sila pastilan nuguna mahimo po untang mubalik ko sa kalibutan aron mo kuan ko buhat ko usob sa mga gitugon sa Dios awahin na kasi katuan naman ka nakasabot ka ba so all of these things nga itong gisgutan so mo ito'y kapito spiritual freedom inside the divine dynasphere mo ni pito ka mga provision sa Dios alang kanatong mga magtotoo by the way niya pakita tutok din ng hypostatic union ni Ginoong Kristo. During his hypostatic union, ang atong Ginoong Kristo did not use or execute his divine attributes to help his human attributes. Okay? Instead, ang iyang gigamit ang Sophia. Ano sa ito'y pasabot sa Sophia? Wisdom, kaalam. Ang iyang gigamit ang kaalam sa Dios, Sophia. Pinagi sa iyang nakatunan o iyang gituuhan o iyang gigamit sa iyang pagkinabuhi ng espirituhanon. Ug maura to'y kanang kabot niya sa pagtuman sa plano sa iyang langit nung amahan. Sa dihang tintal si Ginoong Jesucristo ni Satanas to turn the stone into bread while si Ginoong Jesucristo sa puasa sugod sa 40 dias in the mountain si Ginoong Jesucristo dito sa bungtod he was brought or taken by God the Holy Spirit to that high mountain so he was brought there tungod sa plano sa Dios nga Amahan alang kang Ginoong Jesucristo. Si Satanas mitintal kang Ginoong Jesucristo to solve our
Lord's problem of hunger. Pinagi sa milagro. But, you see, ang milagro lagi is not what is important. It is Bible doctrine resident in our soul. Tungod ay, ang metabolized Bible doctrine is the real miracle. Ayaw na nakalimti, ha? Mao na tinuod, matuod nga milagro. Kaya you know what? Mo, pahiyom lang yung ko when I hear some people, both believers and unbelievers, nga mo ingon nga, kung mutuon ta sa pulong sa Diyos, okay? Now, let me reword this, kay mawa niya kaspassing. I just smile when I hear some people, believers and unbelievers, say that kita, nga nagatuon sa pulong sa Diyos consistently, persistently, wa kuno ta magbuhat anything. We are just studying and doing nothing. Mupahiyom na yung kuaning na mo ingon anak. Well, mas maayo na lang ni. This is better than doing many things without anything in their head. Gusto? Nakasabot ka? Mas maayo pa ni kining atong gibuhat kaysa way sword atong una-una. Hinumdumi nga kita mga magtutugi, manduan kita to acquire knowledge and more knowledge. For what purpose? Unsay tuyo? To be doctrinally smart. Sabtag na. Mao ni tuyo nga sige tag tuon to be doctrinally smart nga atong magamit sa atong pagkinabuhi. Kay naarabag yung positibong resulta. Kay ning respond man ta, ning tubag man ta sa stimulus sa Dios. Kasabot magkaniya atong tun-an kaniya atong stimulus. Kamong mga bag-o pa, of course, kamong mga edukado na pod nga naka-uskwela nya nahibaw na magyud mo nga ang stimulus, every stimulus nanginahanglan og tubag. It needs a response. Okay? Og tanang response ngadto sa stimulus na ay resulta. Samtag na. Og ang Dios nga stimulus, ang iyang stimulus, study my word. Okay? Patun-on ta siyang pulong. Mo na nga sige tagtuon consistently and persistently. Mo na mo katawa lagi mo pahiyom ko niya itong musulti. Kamu diyang sige Bible. O mamoy gibuhat. Sige malamog tuon. Ako pong gitubag nga. May bintaha panahon tingali atong gibuhat without anything sa atong Kaya we are learning man samtang nagtuon taos to. Mo ni knowledge and more knowledge. Aron ang tuyo nini to be doctrinally smart. Because being doctrinally smart as believers, we cannot be paminaw. We cannot be doormats in life. Dili tayo takyatakan lang. Doctrinally smart in life means smart in every facet in life. They be in the family, in our work, in our business, in our relationship with others, in leadership, etc. Mauna ang pagka-doctrinally smart. Okay? Ang pulong sa Diyos, igamito na ni mo sa in all facets in life. Basta? Kaya naibaw ka. Kabubuton sa Diyos nga kitang mga magtutuo, magmaisugon, to be brave and courageous, not to be weaklings. Bitaw makatawa po ko, pahiyom po ko lagi ning uban nga mayong kamong si Bible ang ngayon na ninyo. Kaming mga buutan na di namin magkinahanglan anak. Ang ngayon na mga kanang mga badlungon. Magkatawa lang po ko niya na. Ang labing tinuod is just the opposite. Kaya nagtuon ta
tungod kay nagsunod lang tas mando sa Dios, kabubuton sa Dios nga kita mga magtotoo magmaisugon, magmaligon ug dili mga weakling, dili mga maluyahon. In fact, ang Dios buot natong mga magtotoo to be victorious, magmadinaogon, magmalampuson, o winners in life. God is the author of winners. He wants us to become winners. Samtag na. Muna ang Diyos buot nga kitang mga magtotoo makaangkon sa mga panalangin, sa mga kauswagan, sa mga kalampusan, sa mga kauswagan, blessings, prosperity, success, promotion. Now, and how do believers acquire the above? Ning atong gisgutan. Unsa man ang paagi? Mao na pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paghangop, embrace, and kanang own it, possess it, so you can use it in your daily life. Use the Word of God in your life. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, and reach spiritual maturity. Kaya kanang spiritual maturity, mauna ang unsa? Capacity stage. Capacity, katakos. In fact, maunay dapit, maunay ang nga imo nang mahimaya ang Dios. Maura na. God is glorified. Kung nahibaw na ta, God deserves all our love, adoration, worship, praise, honor, respect, and unsa? Glorification. Mo na ang paghimaya sa Dios. Mo na nga kawang lang na magsigit ang to God be the glory sa paniya. Napahilang mga kanang solideo, gloria, unsa pa dihang ilang ipan kuan diha basta nga glory be to God. All of this. Why kawang lamang kung dili nato matuman kining paagi sa Dios. Kay mao man iyang paagi. Ang iyang paagi hingpit, perfect. Mao nang nagatuon ta niini sa pagsunod sa iyang paagi. Narapon na nimo lagi balik ta. Mao na nimo, imo ra po na mutuo ka ba na o di. It's a matter of choice. Ato ni ipadayon ugma. Ayaw si Piatang sumpay kay niya patay daghang paghisgutan nining atong pagtuon sa divine guidance. Ug niya pita nagadupot pa nining hypostatic union ni Ginoong Jesucristo aron kini paghawan sa atong ato nagyong punting sa atong pagtuon nining the doctrine of divine guidance. Tuon ta niini padayon niini kay mao kini ang atong spiritual momentum. Wa na kini lingi-lingi, wa na lugak-lugak, padayon kita hangtod nagyud nga kwaon ta sa Dios or during the rapture. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, ang kapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong ipahimuslan ning adlaw, yang imong pagtudlo ka namo sa imong kamatuoran. Salamat o Diyos sa paghawom sa Espiritu Santo kanamo. Bani kami sa imong pagbubuwag ning adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadaot, dada kami pagbalik dinhi. Aron kami makapadayon gayud sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balang pulong. Aron kami makakabuot kayo do Diyos na ng among tumong, among goal, nga maong spiritual maturity where we can glorify you. Salamat ning tanan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.